Uy, kuyaw manday kayo ni istorya ning Adidas, no? Karon pa ko kahibaw unsay background aning Adidas. Mao na akong i-share sa inyo ha. Unsa ang background sa nang gitawag na Adidas? Unsay kaagi sa Adidas? Kinsay nagtukod niini? Ug unsa ka masalimuot ang giagian sa Adidas? Kana ang sulod sa atong video karong adlaw. Kung Adidas imong sapatos ron or kung Adidas imong paborito nga sapatos, pwede nimo ni tan-awon ang video taman sa katapusan. Ang Adidas no natukod ni siya dito sa Germany. So ang founder niini si Adolf na iyang nickname is Adi. Then yung apelyido is Dassler. Mao nang gitawag na Adidas tungod sa pangalan sa founder. Adolf nga ang dagnay is Adi, then apelyido nga Dassler. I-combine na himong Adidas. Kini si Adolf na po siya gitawag na igsuon. Ang pangalan is Rudolf. Kini si Rudolf ug si Adolf Dassler no nag-form sila og usa ka negosyo. But pasabot nag-combine sila katong July 1924. Og gipanganlan nila kini og Dassler Brothers Shoe Factory. So kaning Dassler Brothers Shoe Factory, ang mga tao nga nasa likod ani katong duha ka magsuon, si Adolf Dassler o si Rudolf Dassler. So kining duha ka magsuon sila ang naa sa likod anang gitawag na spike running shoes. But pasabot mga sapatos nga naay gitawag nga spike. Ug sa unang panahon ang mga sapatos na ilang ginabuhat is kanang ang spike sa sapatos is kanang gitawag og metal. So made of metal ang spike, medyo tag-as siya. Pero sa paglabay sa panahon ilaning gialisdan og kanang gitawag na rubber or canvas nga mga spike. So ilaning gialisdan from metal to rubber or canvas spike para ma-enhance daw ang quality sa mga sapatos or sa mga spike sa ilang sapatos. Para ma-promote ilang negosyo nga sapatos, kaning duha ka magsuon si Adolf ug si Rudolf no, ilang gikuha tong usa ka athlete no. Sprinter to siya na athlete. Siya si Jesse Owens. Kini si Jesse Owens ilang gikuha ug ilang gipasuot sa ilang sapatos. Kini siya ni sikat kay kini siya nga athlete nakadaog man og gold dito sa gitawag na 1936 Summer Olympics. Pero niabot ang panahon nga nagbuwag ang duha ka magsuon, si Adolf ug si Rudolf Dassler. Gipa-register ni Adolf Dassler ang Adidas kadtong August 18, 1949. So kini siya nga mga katuigan nagbuwag na ang duha ka magsuon. Grabe kalala ilang panag-away. Kay niabot man jud sa gitawag na pagbulag. So kini siya nga panahon 1949 si Adolf Dassler na nagsulo nga na nag-iya sa gitawag na Adidas. Kay sa iya man pong pangalan naka-register. Ang pangutana ron ano niya igsuon? Si Rudolf Dassler. Si Rudolf Dassler mga ka-nation is nagbuhat pod og gitawag na kaugalingon or separate na kumpanya pero sapatosan gihapon. And ang pangalan is gitawag og Roda. So may kag Roda from the word Rudolph sa iyang pangalan din kanang da is gikan siyang apelyido na Dassler. So gitawag siya Roda. Pero sa paglabay sa panahon, iya kining gi-rebrand. Diha na nahimugso ang gitawag na Puma. So kanang Puma familiar ta no? Karon pa ko kahibaw nga ang Puma di ay ang tag-iyaan na ug ang founder is igsuon sa founder sa Adidas. Siya si Rudolf Dassler. Ang panagbuwag sa duha ka magsuon nga ka-nation di basta-basta. Kay sila grabe ilang away, no? Nag-cause sila sa ilang pagbuwag. Ug ang mga tao po dito sa ilang village dito sa Germany is natunga pod, nahimugso ang kanang gitawag na pagkabahin-bahin, nag-form pod og duha ka grupo, no? Apil ilang mga football dito nga team nagbuwag na pod tungod sa panagbuwag sa duha ka magsuon. Ug sa paglabay sa panahon, wala jud nag-uli ang duha ka magsuon. Hantod namatay na lang silang duha, si Adolf ug si Rudolf Dassler. Namatay na lang sila. Wa gyapon sila nag-amigo, wala gyapon nagpinasayloay. Pero sila gilubong sa usa lang ka minteryo, usa lang ka lugar. Pero ilang lubnganan is lagyo. Ang distansya sa ilahang lubnganan is lagyo. Ingana ka masalimuot ang ilang relasyon sa duha ka magsuon. Katong 1987 nasakit ang anak sa founder sa Adidas, no? Di ba ang founder is si Adolf Dassler, nasakit siya ug nag-cause sa pagka-bankrupt sa iyang kumpanya nga Adidas. Kini siya na-bankrupt naman gipalit sa usa ka tao nga taga France, usa ka businessman. Siya si Bernard Tapie sa kadtong 1990 sa kantidad na 1.6 billion franc. So kining Adidas no under na sa kamot ni Bernard Tapie is naabot sa Asia. So siya ang hinungdan nganong kaning kumpanya sa sapatos gikan sa Germany naabot sa Asia. Ang hinungdan si Bernard Tapie kay siya ang naningkamot para maabot sa Asia. Og ang mga taga-Asia nakasuot na pod sa brand na Adidas no sa sapatos na Adidas. Pero kani siya si Bernard Tapie taman ra pod atong 1992. Kay kini siya iya na pong gibaligya sa usa ka tawo. Siya si Robert Louis Dreyfus. So kini si Robert Louis Dreyfus, siya na po'y nagpadayon sa legacy sa Adidas. Hantod sa atong panahon karon. Nga kana atong naabta na nanay mga sapatos na Adidas na napoy mga sanina ug uban pa na mga butang na naitatak na brand na Adidas. Og katong January 2006, gipalit sa Adidas na kumpanya gyapon sa sapatos kana ang Reebok sa kantidad na 3.8 billion dollars. So kana ang gamay nga istorya or history sa gitawag na Adidas. Unta na may na-learn bisag gamay no sa atong video karong adlaw. Daghan kay salamat sa pagtan-aw ug hantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more.